Hello, have a nice day everyone. Hello beautiful people around the world. Welcome to my YouTube channel, Santia Hanka. Please do not forget to like, share, and subscribe. I love you all guys. Sa mga bulahan. Nganhag kanin o amahan, ang tanang pagdayon o ginaya, pinaagi ni Kristo imong anak, diha sa panagiusa sa Espiritu Santo. O palihog manindong ang kanan, o himuon ang homage sa Blessed Virgin Mary, ang mahal na Virgin Maria, ang Virgin Maria sa utas ng Iyan de Oro, uban sa pag-ampun. Mga hinubong mga Yesuan, pasalamatan nato mamalipayon ng Diyos, ang amahan sa Panginoong Kristo, sulong ining sa grasya. Ipalaban niya kanato ang pananggaling ng panalangin ni Kristo. Diatagan kita niya ining bilibong panahon sa kaluoy o pagkakabil. Ipadayan nato ang atong mga pagpasalamat at kalipay diya sa mga pulong sa bulahan ni Virgin Maria atong inahan. Sa atong pag-awit sa kaluoy sa Ginoo, nagipakita niya ngadto sa tanang kaliwangan. Mga muyong kita na sa walay pulong yang ibubo ingon og yamon sa kabuntagon ang mga kaluoy ngadto sa tibuok kalibutan.
sa pagtapos sa kanyang ceremony. Magampo kita. Dayigon ikaw o Ginoong Dios, hari sa tanang katuigan, sukad sa katunhayan, gitawag mo kami aron mahimong katawhan, nga mag-aawit sa imong kadayaganan sa tanang kapanahunan. Amahan, nagapasalamat ug nagadayeg kami kanimo sa among pagtak-op nining tuig sa grasya. Kining dakong panahon sa grasya, imong gasa sa imong pamilya aron sa pagbago kanamo diha sa Espiritu. Gihatagan mo kami og kalikon sa paghindo sa among mga kasing-kasing o sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Gitudluan mo kami sa pagpuyo nining lumalabay nga kalibutan uban sa among kasing-kasing nga nakapunting nga na sa kalibutan nga walay katapusan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong walay puwas nga pagkaaniya uban kanamo nata sa tanang panahon. Hinaot nga ang tuig sa grasya nga gimantala ni Jesus sa Nazaret. Magapadayon dinhi sa kinabuhi sa simbahan o sa personal nga kinabuhi sa matag magtutuo. Sa among pagpanaw sa pagtuo, wala kami nagalakat nga naginusara. Ikaw nagpakahimong among kaubang pumapanaw. Sa ingon nga ang among paglakat, nahimong usa ka pagbaktas sa pagkagabig ug sa pagpauli sa puloy-anan padulong kanimo. Sa among paghimpit nining tuig sa grasya, among gisugdan ang among paglakaw ngadto Kaliyog atubang sa pagsantuaryo, gimuon sa pagkurang paroko, kung sa direktor sa shrine ang pangampo sa plenary indulgence. Binating katawhan sa Dios. Sa diwa sa pagpasalamat sa Dios ang makahatag sa tanang mga grasya o tungod sa kakahuman nga gitugod sa penitensyaryo apostoliko gumikan sa kabanduan sa Santo Papa o tungod sa grasya sa Dios ang talahurong Jose Araneta Cabantan, Arsobispo sa Cagayan de Oro, muhatag og indulhensya pinaya sa naandang paagi sa simbahan ngadto sa tanan nga uban sa debosyon, midulog nining kasawlugan nga matilunganong nagminulsol sa iyang mga sala, nakapangumpisal o nakadawat sa santos ng pagkalawan. Busa, pag-ampo ka ngadto sa Dios, alang sa katuyuan ni Papa Francisco, ang atong Santo Papa, pinaagi sa Diyos ng Providensya o alang sa atong inahan na simbahan. O panikamuti ninyo, pinaagi sa balaan ng kinabuhi. Ang paglakat nga hiniusa sa higpit uban kanina. Ang Ginoo manaag kanini. Manaog sa kanimo.
everyone. Have a nice day again. Thank you very much for all the support. Thank you for watching all my videos. And please do not forget to like, share, and subscribe. Cynthia Hangka. So thank you for all the love and support, and thank you for watching all my videos. I love you all, guys.